Ngano nay? Biya mang kaspustada to. Oh, bitaw nay, biya bitaw kay ko. Una usa magkaya nimo. Ah, kaya ako to ni nay. Naman. Oh, 50 mil ba? 50 mil, dumanog. 50 mil kang tikong ako. Uy. Nang kayang kadako gada na. Gidawat na akong masyadaw eh. Kasado ha, 50 mil pesos kang tikong ako. Nang kayang. Nay, ang dawat ka? Ay, dawat ko. Kaya magkaha nimo. Ah, kaya ako nay. Himna lang tanig lana ni Tatay Pedro sa dura. Sana. Sana okay na ni. magka. Okay, siguro ni. Sige, may daka magkaha diha. May pagtinunto ha. Kasado na ba ya? 50 mil. Oh, nay, kinakawag. Lahi ko. Fans ko nimo gud. Anak gud ta ka. Bahala kung sa'y nangatan. Pusta ko Pida nimo. sa nakuha na si Bakong Pildi ng propida. Ayaw yun papilde. Kinahanglaga mo daog yun ka. Bangkong na noon eh. Ay. Yahay. Sa murang sundan na siguro balibol nila ina. Sugda lang to, wag balibol. Sugda. Daki na tanan Yan lang, kayo. tay. Kay magsugod na. Kumbati na ka. Ay yung kumpiyansa ha. Bunal tamas ginawa. Oh, nay! Siguro kang kasado na itong gibasyar ni mong 50 mil. Gidawat na lagi atong bababae, dadi. May kwarta kaya to. Ayaw ka malakad, dadi. Kundi siya mo bayad. Tututok-on ako siya. Oh, unsa? Bakit servisyo na? Servisyo na. Sugod na, dadi. Larga na! Gagana! Pupuntos na yun! Uwa na! Pipilde na ka, didikong! Bola, break! Dingin ba? Okay! Sisibisyo na! Para puntos! Muserbisyo na. Ka! Yes! Wakuha! Inside! Pupuntos na, dade! Yes, my son. Time out na! Inom lang ang tubig! Malas, wag. Oy, naunsa naman da. Uno punto na may imo tikong. Pildi ganitaan din na. Mabaligya ko gining akong pagkapabay. Mabida niya, baka niya, bida. Naunsa ka man. Uy, makalit, Bitaw. Mapildi ta. Wag yung tay kawawang ko lang ikatahan. probida sa limo ikaw. Garaan na. Bada, tarong nga. Ikaw, bida. Gara mo ka. Tini kara. Wag ko ni kara, oy. Lalabang ko ni mungod. Anak agug-agod. O, niya, kung saan ko naman magpildi ko, be. Di ka magpapildi. Kinahangad na mo daw ka. Naunsa ka man. Saan pagdaog na to, anina? 5 ilas, samtang ako, 1 pa. May nalang na. Kontra zero. Tanay? Kana. Paningkamot in taon. Oy, naunsa ka man. Bay. Wake up, bay, ha? Wake up. Kanunay itong Sira, bay, sira, bay. So, balasa, marang bugat niya kung mataw, Naroon. Ang pagsorya ni. Mga pildita ni. Dako na magkay pusta si Sir Ivan mo. Di ba? Ha, kutom sa may mo, bay. Ningkamot lang yun. Okay. Ningkamot. Sige. Kakaklaro ng daog na, dade. Wa pa mahuman ang duwa. Wa pa lagi. Pero kakaklaro na, dade. Tanawang skuro. Bibiyak kayo. Bali na. Change court na. Sa bagay. Kinahanglan nga buda ugyot ang atong manok. Nga tagadumanhok. Kumbati tikong! Ayaw og luya-luya, oy! Oh, nay! Bigo aliyo ko, nay! Tungod ka lang ni mo. Bida. Ikaw ba, sagitan ko rin sa dugo. Loy! Nangangag tanga-tanga ka man diha! Kisa ko na, be. Sa muduol pag yung katili, oy! Okay, may lang sa ang pikas mga kanakuhan ba? Sa sabingan?
O, sa ako naman, maayo sa kung kayo pikas. Kana, sakto na. Pero kaya lagi na, di mo na unsa ka Kaya, man. hindi na, kaya ni. Basta ha, hapit na mo daog, o kung kontra ang mo daog, ay na lagi pakita na ko, kay musibat naman ko. Anday, anday. Sige na, balik ang atos duwa, tarong nga. Okay, okay. Alam na pa rin na, wala. Nahinapake na kayo, Ups! Gipik to, Tikong! Puntos ni Tikong! Home score! 8-5. Papot gihapon ang kontra ni Tikong. Pero mihinay daw Apas. Karang servisyo na si Tikong. Presyo, bira! Ups! Wala ko sa ino, no? Puntos si Tikong! Fight, anak, fight! Napaans kayo nga ina ni Tikong. Karang servisyo mo si Tikong. Wala! Puntos si Tikong! Boniba! Ako ng anak! Boniba! Animal, score na. Basta mo aw ka ba? Naglagot na ka. Tinuod ka na, may son. Ako sa daddy. Hapit na ako maglagot. Abibahi ang atong player. Ariglado, daddy. Aw! Wabag wag yapon wag pa puntos sa Ahak na lang. Nauna si Tikong! Yes! Ako ng anak! Yes! Nagdagot na ako, daddy. Sayaw ng babae. Ako ng anak! Animal! Inahanday ng Tikong! Nisayaw pa! Naglagot na ko, daddy! Ayaw padas kalagot. Relax lang. Laban! Pilipinas! Niligang Tikong mo? Aksan mo gid niya? Sabado na siya. Sali kay kuwaning nga ako amigo eh. Basta balibol. Sugutan. Iya gina. Kumbati na! Sige! Naana, nangadam na si Tikong para sa serbisyo. Para daog na gid na. Na. Uy, Okay. hala, nakuha pa gid sa kadumanog. Oh, oops! Nibaw sa si Tikong. Oh, nibaw sa pa ng kadumanog. Oops! Hala, gipiktusan. Yes! Yeah. Yes! Daog na! Yes! Woo! Daddy, oo, saya itong bato na niya. Ang mga tao, sa didian na to, mga pildero. Relax ka lang. Relax. Di madag-relax, daddy. Nauwaw ko. Homo dali. Kapasilog. Magawa na mga bala. Nausa na. Salamat itaw di uy! Ginoo ko! Haba, Merda. Haba. Nga naman ka! Luspat naman tayo ka! Mao na kini. Ang akong giingol kanimo. Ang duwa sa kamatayon. Miabot na. Uno! Dos! Tres! Gunit tayo man! Ganap pagusugay man! Ganap! Isut na siya! Imong kusog. Sutas imong mata. Hunat pa. Kana! Uy, ala! Urot ng imong kusog. Ako na put. Uy, ala! Ada! Banap. Bay Albert, nasutlas ka! Balion ko pa nembla. Away! Di sa mo kang nasutlas! Bay Albert!
Bay Albert, wala. Sir, tama na sir. Sir Sutas, tama na. Sir Sutas, tama na tao, Roy. Sorry. Nahinaykan. Grabe naman pagka, Sir Roy. Imo sa nang gibalian, John. Pulpida. Wa tuyo ah. Sorry. Bay, nandun ako sa hospital, Bay. Nandun ka ha? Unsa man? Baliw. Oh, sige, Bay. Nandun ka. Asa naman is Digong, uy? Ano ni? Usay ka mo. Bay. Si Albert, napiang. Nabali ang iyang bukton. Kuskan kayo siya. Minsan natumba na kumukton. Ang ipahinaykan mo yun. Ang doon na nakraka ka kumukton. Usa? Dada, Mayra, tagam sila. Way swerte. Patugig sukol na ko. Gagawas ni mo, dade. Kikinsa pa imong sisinaligan sa over the top. Ikaw, kinahanglan nga magkat-on ka. Sige, dade. Tudluan ko ikaw og unsay teknik. Og labaw sa tanan. Sa martial art. Maunay gusto na ko, dade. Tutuloy dahin ko. Yes, my son. Bay. Blimak, Bay da. Saan magtabang si Albert? Ay kabalakan ay ko amigo. Katabang ta. Kisa man? Si Eduardo. Wag nga ni. Saan man ni? Ako yung basol pamilya Albert. Dili na malikayan, Tikong. Sus, wag magtuwa to eh. Iya pa magyugi piangan tao sa Albert eh. Mayo pagwa na lang ipadayon. Kaya nagubot gyud nga doon ay napabuto sa armas. Bitaw, may palagi. Rusao to man, hinay ka naman. Si Digong, asa naman? Mo ato siya siyang amigo para makatabang si tao sa kamtang ni Bay Albert ba. Murag dako gini gusto huno na ni day. Maayong tagmatabangan, uy. Maubati ko. O ma'am, si Bay Eduardo, mo nang bahala sa banan sa ospital. O ingon man, katagan ng financial assistance si Bay Albert kay hindi mo siya makatrabaho pila ka semana o tantang pati ng pila ka buwan. Ay, maayo noon kaayo. So una ko ng amigo, di na siya mabalibad, basta maduol ko niya. Niya magpatabang ta. Daghan ako di patabangan na niya na wag siya mabalibad. Ay, mura di eksikuan. Si Francis Espares. Ay, ay. Di gid mo balibad. Hala kabuutan ko day anak niya dong no. Manggiluyo na sa mga pobre nga sama na to. Ay, kung mauna, daghang grasya ang moabot ang klasiha sa tao do. Salamat taon kay Bay ha. Paambot lang. Brutong luhol sa pamilya ni Albert yun. Ikaw na day, apil mo ko nga. Binsi. Bitaw, Kitang duha bitaw. mo'y angay, basulo niya. Mao sa ligis noon. Kitang duhang ni-explica niya nga dawato niya ang hagit nga mag-over the top. Dili ba? Oo, mao gani. Mao na nga ako, ningkamod ko ngitag paagi nga katabangan siya. O dili mo pasagdan ang iyang kahimtang. Nya bay ka na bang inadlaw taong trabaho? Di man siya katrabaho taon. Saon naman inadlaw niya nga pag ginahanglan taon. Saguton ni Bay Eduardo. Usa? Mao ba bay? Iyang saguton? Oh. Bida no? Kinsa man na siya day? Ha? Politiko na siya? Dili na siya politiko.
Mo ba? Mangiluyo na tawa na. Suod ko na. Wa pa kayo hangyo na ang gibalibaran bay. Mo ba? Liba rin pa ilila to rin. Kalkala to rin. Oo, pero ipamaya mo karon kay busy kayo siya. Naghikay siya sa iyang papilis. Kay mobalik na po siya sa gawas sa nasod. Mga ba rin bay? OFW din na siya? O baiti kong OFW. Tikong. Ay. Unsa man tinuod nga mukiha ang asawa ni Albert sa kontra ani? May plano na pero ako lang gipog nga taon eh. Uy nga naman. Pero isa mo taon. Ako ang gitabang nga taon. Gitabagan ako nga ayaw na lang taon. Ay, pagkahanggaw ni mo Tikong. Ano man? Dihara ka na bugo. May lakas balibol. Pero aning sitwasyon na zero kas matoy. Wa ko siro ni pinaagyan eh. Gipalit na ako ang kalinaw. Unsa? Oh, Digong. Naunsa man ka? Nakonsensya ko. Kalabot sa unsa? Sa kahimtang ni Albert, nagkilakin tao ng asawa. Kay kunuwa pa kuno kami nga miagda kang Albert na maapil niya itong maong daw ang over the top. Di na ginunta kuno ma-discuss siya ang bukto ni Albert. Mao ba? Mao gini mahita po. Nga bitaw nga ni apil pagkit mo. Wa rin ko ni Gidonal nga tabang ang kontra niya. Wa. Pero makabawas niya si Albert kaniya. Ha? Makabaws? Unsaon man? Kung dili man si Albert ang makabawas atong Mr. Santos, laing tao ang makabawas para kang bay Albert. O kinsa? Wata may pawkin sa. Digong. Pero nagtuo ko. Na maabot kinahigay ko na. Muabot na, meron na. Digong. Oops. Di na maong posisyon. Tanawa. Og sunda ko may sa. Yes, Daddy. Tanawa nga kong movement, ha? Dapat, dili ka angay. Kamusugat sa kong atake. Dili ka angay musugat sa atake sa imong kontra. Muwib ka. Yes, Daddy. Sama ini. Ingos pagkikita na kong dagway ni Mr. Santos. Namipi ang subok to ni Bay Albert. Oh! Dali, Digong. Nagsunod ko eh. Ay problema. Tanawa. Di ara dalis, Digong. Ha? Asa siya? Uy! Kaya nga matra ko nagkandong na pinagapakan ng dakong guma taon pinaagi ng dakong hammer. Uy! Ano ko sa mga doolo na kumip? Bay, go! Bay! Bay! Usa, oy! Ano ka? Bay, tikon. Usa, tibo! Pangandam ni Bay. Alang sa duwa sa kamatayon.
Duwa sa kamatayon. Di ara diri Digong. Ha? Asa siya? Oh! Uy! Ay, amat ako na kanuna. Naghapakan ng dakong guma taon. Pinaagi ng dakong hammer. Uy, ano sa mga dolo na kami? Bye, ikaw! Bye! Bye! Usa, oy! Ano ka? Bay, tikong. Usa, ibuhati mo! Pangandam ni Bay. Alang sa duwa sa kamatayon. Oh! Duwa sa kamatayon! Unsa nang gisulti nimo Digong? Duwa sa kamatayon, hangga. Uy! Ikaw ba na unsa man ka? May sinultihan ba murag kanunay kang nagatubang gubat? Correct. Oh! Correct! Digong, Karong panahon na, dili ni mo may bawan. Nga doon ay taong mukalit og kutlo sa imong kinabuhi. unsa? Bitaw day, sakto sad. Sumagod, pila na kag kinabuhi ang nakaras. Riding in tandem. Pusilong kalag diretso, di ba? Oo, kurik sa ko na, kurik. Maubit tao. Nga ako kang giingnan nga dili ka magpa-display. May nadawat na kang regalo nga kalabira god. Okay na ko niya na, Marna. Unsa okay? Mao nga kutos may mo. Magandam ko. Kaya di mo mahibawan nga ang kukus sa kamatayon. Mugtagit ka din. Digong, Sige pa. Ayaw pagundan. Singot na kay ko, Dade. Mao na. Kailangan nga magtatun ka. Aron kung makig-away ka. Hingpit na ikaw nga kaibaw. Oo, Dade. Tikong! Tikong! Oh, ano ka na? Ano ka? Yes, iskay na ba? Bay, di pa riglahan. Oo, riglahan? Oo, lagi. Kuan, taga-ato. Diyo, taga-dinis ato? Taga-dinis ato ba sa Ato barangay? O, pulang yuta. Pulang yuta? Nga naman? Ipariglahan sa taga-barangay itong yuta. Oh, diyo. Yun na. Mura mo kagkahiyo na. Hinuun sa buya. Uyawan, Usay sa buni mo. Tulo ka batanon ang gipamunalan. Bunog kayo. Yaman sa kunay. Lagi. Arilo sa kong baba. Arilo. Ay, kapaparaw mo gud. Uyawan ako sa hitabo. Mas may digong ay. Bye. Oh, unsa nito po? Ay, kuan, taga-pulang yuta, gipariglahan sa taga-itom nga yuta. Oh, ano na ba? Kasabot ka, dong digong? Nga naman, unsa yung dan? Ay, Sos, murag nanay. atraso siguro. Asa nito po? Dito sa Pinas Iskina, sa may parkingan nandong. Bay, naro, pundok-pundok. Okay, dulo na to. Tara. So, ito po rin. Unsa nito po? Mo na initabo. Digong. Pagkulatan sa mo. Kalitan mi. Ilan sila katao? Tuwa ka motor. Unom sila. Nagsakay. Nag-angkasay man. Dua sa usa ka motor. Kinsa man yung mga tawanan? Kuhan, Digong. Buot mo diri sa ato. Murag gusto mang mubutang og illegal nga kalihukan. Mao ba? Ugasan na sila? Tuwa na, nanibat na. Oho. Posible kang mabalik. Basin mamalik to sila, Digong. Mamalik ha? Uy! Mau na sila! Namalik sila! Bay, tayo ba yan pa, bay? Babaw na, probinsya! Patoy! Apa na? Dito manago, dito kong. Ha? Pero, bay! Puyo lang dia, puyo lang. Mga kauban! Paganda mo! Inyong mga anting na kung inyong armas! Sana! Kalma lang. Niyan na sila. Bay, hindi na sila, oh. Paganda mo mga kauban, ha? Relax lang. Hoy! Kapatid eh. May muhangan ninyo ha. Masuod may deres yung damit. Dinis pulang yuta.
Unsa inyong buhaton diri mga brad? Hilas ko mo. Kinsa ka mo tanan mo, ha? Kinsa ka? Gusto lang yung may baw. Mag-unsa mo diri. Aray mo puyo. Unsa man ka? Kinsa man ka? Taga diri ko, brad. Murag. Hinog ka. Dili ko hinog brad. Balbangaan parang. Ya mata. Wa tingali ka makaila, nako. Dili ko interesadong makailan mo. Tutoki ko. Ayaw lang. Kailan kumunta na si Munaong. Kaya wa pa gani krimen, suspect na ka. Gusto ka na ha? Opa. Naunante ka. Naunante ka, tiyo. Kaya akong subuhan sa kong armas na natumong si mong altang. Ops! Walang kikilos! Kung nawa mo ilingaw, balik mo sa inyong agi, mga brad, okay? Unsa? Saman, magmagay ka, kablitong ko ni. Lungag ng agdang mo, saman. Ayaw ninyong tugawa ang malinaw na mong pulang yuta. Kasabot? Adto mo sa inyong dapit nga mao ang itom yuta. Kasabot? Kuhaon na nako ang imong armas. 357. Mao dayon tani ang imong bunuton para diri nako. Naunhan lang ka. One thing. Kining imo makauban. Ipataas inyo magabot. Dili. Musilon kayong gawan. Gusto mo? 1, 2. Patas mo! Leche, patas! Okay, salamat. Mga kauban, kap-kapi sila. Kuhain sila mga armas. Sige na. Kuha! Bida po los manindot armas bayo. Unom sinak buhok. Manindot kayo trawa. Ang usa 38. Ang usa doon na pa 45 mo. Daraw. Salamat ka ninyo, sa inyong pagbisita din sa among pulang yuta. Kung mo nga malinahon ang inyong tuyo, okay rin kayo. Welcome kayo mo. Pero kung gumot ang inyong tuyo, ayaw. Nga naman, mubanaw ang dugo na to din. Klaro? Pamauli mo! Kuhain niyo mga helmet. Ibutang sa karsada. Kuha! Burak! Ayun lang tingali, uy. Ayun lang tingali, uy. Dili mo? Sama? Ha? Dili, gulay mo. Sugdan ko ng seremonyas. Seremonyas unsaon nga mo pahuway kamo sa dayon. Okay? Ayun, ang kelbo. Wes, kung di mo gusto nga mo pahuway sa dayon, palag ta. 1, 2, dili! Good. Si Mirna. Mirna! Dali, Mirna. Dali. Digong? Timing kayo nga midaol ka. Dali. Ikaw mo picture ka mo. Picture mi ngining atong mga amigo nga niya din eh. Okay? Onsa? Onsa mga amigo? Amigos sa pagkakaroon. Inigbuwag na to. Sugod na ang pagbating kaaway kita. Tuwa na sila. Nabalak ka lang mi diri Digong kay tingalig. Sunugo niya mi diri ba? Ogon. Simple nga solusyon. Mabinandayon. Mag-duty. 24 oras. Puli-puli. Ha? Tag 8 oras para sa atong kaluwasan. Klaro? Mutabang mo. Unsa man? Magsulti. Mutabang mo. Tubag. Mo may mo tingog ninyo. Dili ba mo? Kay mo biya nami. Hadlok mo. Okay. Hadlok man ka mo. Wa mo magkinahanglan og taong may kaisog ug andam nga mo barug ug mo tingog. Ako, kining... Adto na lang mi. Hangyo lang mi... Bay, Digong. Ayaw lang mi pasagdi diri. Ay kabalakan niya ako. Dili ito itugot nga dunay laing muhaw dinhi sa atong pulang yuta.
Dili makasod? Oh, come on. Mauli na, sir. Di may kasuod dito. Paminaw ka mo. Kuhaon nato ang pulang yuta. Kay dako kinig kabahin sa akong negosyo. Palito na ko ang maong area. Oo niya, sir. Kung di mo sugod, bubaliban niya. Kinahanglan gayod. Nga mo tando jud sila. Ang dili mo sanong atong kaaway. Ug ang atong kaaway dili pasanayon. Dili padaghanon. Aron dili maglabad ang atong o. O katong inyong giingon nga ni Babag, Sidigong. Nagtuo na lang yun yung tawhana. Nga mayang laki siya. Mayang laki sila. Kung magsamok-samok siya, bitayon siya sa punuan sa sibuyas. Klaro, hipuson ang bisan kinsang babag sa atong proyekto. Klaro! Lain na sad nga kasamok ay magisudlan digong. Mirna, Dili lang kay unta lang ka manghilabot. pait kay Mirna. Nga dili ko maghilabot. Niyata nagpuyo sa pulang yuta. Unya sudlan ta og dagalaeng barangay. Maghinaon pa sila. Mayo din na. Pero, Dili ko manghilabot sa ilang dapit. Pero diri sa ato, dili mahimo nga sila ang maghaw diri. Dili gina nako ikatugot. Ila ang itom nga yuta, ato ang pulang yuta. pero kung mamugos sila, Musamot ka pula ang atong yuta. Adunay dugo nga bubanaw. digong, Mubutang sila giligan ng negosyo. Aron musamot kay yabag ang mga utok sa ato mga kaisunan. Dili ko kana ikatugot, merda. Dili. Okay. Lumutan na to ang vulcanizing shop na di ko. Klaro. Klaro. Sunog ko na to ang iyang vulcanizing shop. Panik! Iyap nila to sinikong. Kinahanglan na mapaig siya uban siya ang vulcanizing shop. Sunog ko. Okay. Liyot lang. Nababoy na nga gasolina. Diyan na. Good. Liyot lang. Panik! Ay na! Ay na, Sunog. Vulcanizing shop. Mapaig siya. Sinikong. Ang sibig ko. Forbid. Oh, balik ba kay? Hello, pwede kong. Bay, tikong. Tika uli. Ano lang ko diri, bay? Oh, bida, oy. Ano ka matawag vulcanizing? Diri lang ko na ko, bay, tikong. Oo ba? Bida. Uli lang sa. Naunsa man ko, oy. Nga naman, sa may, Hindi aman. Hindi ako kigiandam ni mo. sa may giandam niyo. Sugba ko kuan, panga. Panga? O, pangas tirador. Nakapalit kong pangas, merkado. Labas kayo. Palito. Ako rin sugba. Ikaw lang ko na, bay.
Ako naman taon. Aray, dari ang ginom, tagamay. Was condition, di lang una ko. Oh, sige, siguro ka? Sige, ikaw lang una ba, Tikong, di ko may ron. Kaya doon ako'y buhaton sa iyo sa bundag. Kapay kaya ko na mahubog ta. Sige. Di ba ka okay? Okay ra. Salamat lang, bay. Dahil ako matuog sa akong vulcanizing shop. Okay, bay. Sige. Amping dia, ha? Sa tarangi kayon, bay, Tikong. Okay, bay. Salamat. God bless. Hindi man siya muli. Pida, no? Sulo-sulo kung inuman niya. Sa sulo, sa kong katuro na, eh. Tikong, Oy. di ada gipasok ba ni mong panga? Lamat tay. Labing maayo. Luto na din, na. Ay, luto na. Ganda mo taon kung sukag sili, tre. Okay, mga unta, gutom na baya. Asa na ba si Tigong? Di siya mo, re. Kita ko rin habhaba ng panga. Ay, mao ba? Hala ka anugon. Asa man tayo Atulog ko siya? siya tuon, matuog ko rito siya. Volcanic shop. Ay, kapait. Baya aning digong. Kumpiyansa bang kaayo? Ha? Ubiyan siya, nay? Kumpiyansa kaayo. Ibaw siya nga. Kanang dunay hulga iyang kinabuhi o yung adto ron matuog sa shop. Ay, naunsa siya rin kung usa Di ba dito. kapunggung ana na iyam na gusto? Mausad, no? Ay, sige, mga na lang ta. Kadito tayo magsukad ko, ha? Sige, suka na eh. Kaya para mga tuog ta. Tapad tang doha. Mga unta, Gutom oy! kayo. Anong matuog man takahanggaw? Yung utok ni Butikong. Sige na. Sige na. Nga naman ko. Sige, marakuba ang tukain ko. Huwag nga akong hanawin na. Tuwarikit kang di ko na. Ay, nako. Sobrang tingali akong gugma niya. Pero siya maghasol sa una-una na ako. Niya kanunay kong kulbaan. Nga tingali, doon ay daw tang mahitabo niya. Tawagan ako, Bi. Basta nagmata pa tingali siya aning orasa. Hello, Marna? Hello? Salamat na nagmata ka pa. Asa ka ron? Diara ko sa shop. Nga naman? Pahibawaan ka lang ka. Apel ka sa akong pag-ampo. Salamat daw. Iambong nga malangit ang akong kalag. PXDC. Amaw man ka, uy. Dili na mo akong giampo. Sa maday bang giampon ako. Nag-ampo ko. Ngaunta. Maluwas kas kadautan. Salamat. Pag-amping diha, ha? Sure. Tumulo ka lang, di mo. Di ko. Nasabot ako. Pinanggagilay ko ni Merna. Tingali. Siya nagyan ang babae. Akong dadon sa altas kami niyo. Siya nagkatingali. Ang malas na pasado na. Matog na lang ko. Kaya mo sa'yo kong tiyagi yung pangin. Ang akong bulldog. Hello, bulldog. Pitbull. Unsa na? Pwede lang. Pipila kami na ito. Molbo na ang dakong sunog ni Davida. O mapil si Dikong sa pagkapay. Good. Kinahanglan nga
magpapasya sa kalibutan. Aron matuman ang gusto sa pinangga kong anak. Ako kipaabot ang tawag sa akong kauban. Nga magpaibaw nga maulbo na sa sulog ang siyap ni Digong. Ang manakog tutok sa picture ni Merna. Matuog na lang ako. Hagkan ko kaniyang picture. Good night lang ka. Huwag pag yung biulpong kayo. Katungay pa. Naghinamay-nam na ako. Naman kita nga mo silaw bang siyap ni Digong. Kana mo dilaw na. Oh, kana. Bisi ka na. Mayul mo na. Sunog na. Oh. DXDC. Guys, sundunggan nato no ang Digong Part 6. Salamat no sa mga nagsubaybay ani guys. Og 5 episodes ang inyong nadunggan no. Ayo kung nalingaw mo guys sa inyong pagpaminaw og today is Sunday pala no. Happy Sunday everyone. Sa man inyong mga kaganapan guys karong adlaw. Kamo ba nag-celebrate og birthday, anniversary or wedding? O di ba? Happy birthday sa mga tanang nag-birthday no og happy anniversary sa mga nag-anniversary of course. So wata ka pamati guys sa drama no. Muna maghatag na lang ta direct reaction video guys sa Jarita guys sa anyways na-upload na to guys no ang sumpay sa Kwakidoki og finale na siya guys no og ang police sa Kwakidoki update na to guys. Ikaw ang ugat, ako ang punuan. Oh, mao to siya guys no if I'm not wrong. So abang tana guys no nagdugang pata og dugang mga episodes ano no kay duha pa man ka episode gud ang na-upload sa station mo ng abang ta guys para sa first episode ano no kay title pa lang no murag nindot siya paminawon guys. Di ba? Anhita guys sa KMGS of course bata sinakmal ng buwaya sa Palawan. Grabe guys kadelikado anyo buhi pa baga ning bata aron. Guys kay bawo kita guys noon sa kadelikado ang buwaya pero nga nung naabot man ni sa bata asa man siya nakuan guys gisakmal basin lahi man putong niingon no kato nag-viral nga ayaw lahi kay ang laki man gyud sulod dito sa kuan no ni sulod dito sa kuan sa prisuhan tawag ano kulungan no sa buaya pero karon guys unsa ganay siya nga sitwasyon no nga gisakmal man ang bata sa buaya mo ganing buayahan no ang gisakmal tong laki so tong paminaw sa malayong isla ng Balabac sa Palawan, isang insidente na naman ang bumulagtang sa lahat. Biyernes nito lang nakaraang linggo, maliligo raw sana sa ilog ang 12 anyos na si Diego kasama ang kanyang mga kapatid. Pero bago pa man sila makalusong, ay na laking gulat niya nung bigla na lang may sumakmal sa kanya.
So ato makita po dire guys no nga ang tubig nga ilang gikaliguan lubog kaayo. Swamp, di ba? So kay Baguio ta guys no kapag pag swamp no ang tubig medyo lubog dili yun siya safe no. Ahos bumbad. Saman. Tanawa sa life basig na kinuhaan. Wala. Nagluto mixudan guys. Wala, magpalit ka. Nakalimot na kung palit ang ahos eh. Palit niya o 5. So mao na to guys no, dili gyud advisable no, dili siya advisable guys nga maligo ta sa mga suba nga lubog ang tubig kay wata kabalo kung unsa ang nasa ilawom no, unsa ang nasa tubig nga naglangoy-langoy. Pareha karon guys, nagpahipi pala no ang buaya. Ginawa ni Jacob, kinagat siya. Ang iyak na siya. Tapos saan siya dinala ng buhay? Doon sa ilalim ng Hala. tubig. Tila nakalimutan ni Diego na narito sila sa Balabac, Palawan, Nalage kung saan ang mga ilog pugad ng mga buhaya. na. Ang pangutana karon guys, asan man ang mga bantay aning mga bata ang nagpasagdan may naligo sa kuan sa swamp. Dili siya suba. Mura siya lagi ng tubuan gani guys sa mga tubo ng tubuan sa mga kuan. Kasi tawag ano eh, mga nipa hat, mga mangrove, di ba? Yung kapitan no mo kuan mabuhi ang mga dili mo tubo, mura magtanom no kung mo tubo. Yung mga dapitan no magpugad ang mga buaya guys sa mga mangroban, sa nipahan. So asag ang mga ginikanan aning mga bataan eh, pasagdaan ra man nila nga naglangoy-langoy sa suba. 5. Oh, kanarang 2, putang dering tulong. Ayaw na. Aw. Matud pa sa witness guys nga ang bata ko no gikuyod na sa ilawom. Ilawom guys sa kuan. Siyempre sa suba. Anay cubes na siya pag hiwa. Para nakadagwa. Pangutana karon guys, buhi pabaghaning bataa. Ay lakang. Ang nakakita pod guys, mga bata pod na kaedad ra niya. Gcash ra? Gcash pila? 300. Tinang patong. One, two, three. Oh, ano? So, niya na ako nailod ang chikas guys kay maghuman sa direct reaction video na kayo. Para safe ta no. Ang pro ang bata pangutana karon safe ba pud gaha ang bata? So mao na po guys, thank you so much ato sang potlo no atong pag-vlog. So we're back guys, ato sa nang tiwason guys no kay 6 minutes. Kay 6 minutes pa man ni guys no, mamundang ta in 10 minutes. 8 lang, pwede na 8. Matod pa diri guys sa mga comment sa mga netizens. Yan ang mahirap sa ganyan, marami nang nagbuwis ng buhay dahil sa paminerwisyon nila. Tapos di pwede patayin. Yung nagpanukala niyan, sana yan din ipalapa sa buhaya para malaman nila kung masarap ba o masakit mabawasan ng laman sa katawan. Wala ko natiwas ang video guys, siguro naguri ni against nung nga bawal saktan ang mga buaya kay instinct manggun nila nga pag naay tao na ibahog ila yung kanon. So dili saktan kay kung imong saktan kasuhan ka nakalagot with ana oy.
Na-feel na ko ang sentimento ni Mitch Abrina, guys. Nasuko siya, guys. Kay lagi matud pa niya diri amo to. Ay nag-comment diri ni Boyet Soki. Lay ayaw lay. Nimuot ko grabe ni ka viral nga term, guys, no. Then from Manrique Ronel, matud pa niya, guys. Sa mga ganyan na lugar, talaga dapat maging mapagmatsyag at maingat. Pero kahit anong ingat mo, agresibo kasi sila lalo sa tubig. O syempre, mo ginangingon ako, guys, nga instinct sa buayan, no, pag naay pagkaon or naay threat, no, sa ilang environment, labi na kita, guys, no, feel nila, threat ta nila, no, mo nang ila dayong sakmalon. Then last atong basahon, guys, from Rampy HTV, ganyan sa bansa natin, mas pinapahalagahan pa ang buhay ng mga buaya kaysa buhay ng mga tao. So samara po na sa, guys, no, sa mga bitin, kung magpatay kag bitin, bis kay hapit na kagipatay, agipaak, imong patyon ang bitin, makasuhan ka kay namo koy Animal Welfare Act, di ba? Which is murag unreasonable kaayo, no, dili siya patas, guys. Ikaw, guys, unsa man inyong reaction, no, sa atong gihimong reaction video karon, guys? Kung ikaw paakan og buaya, patyon ba pud nimo or pasagdaan lang kay mapriso ka? Comment down below. Thank you so much, no. Thank you so much. Mag-in na ta, guys, no, sa atong reaction video kay taas-taas na pud siya.